Doon na sa diay ni batasan si Jesus nga kung mangayo tao timaan nga siya Dios iyatang biyaan. Kamo di ba mo mangayog timaan sa Ginoo? Kana bang sign ba? Ngayo mo dili. Kibiyaan na mo sa Ginoo. Ay gyud pangayog sign. Di kauyon ana as Kristo. Ang pangayoon nato sa Ginoo wisdom. Unsa man ang wisdom nga makamaotang mubasa sa panahon, sa timailhan sa panahon. Matud pa ni Kristo, you should know how to read the signs of the times. Kana bang makasabota nganong ingon ani ang akong kahimtang, nganong ingon ani ang nahitabo sa akong palibot, nganong ingon ani ang nahitabo sa akong mga minahal sa kinabuhi. Wisdom ang atong ikinahanglan, dili sign. Kay ang sign manggod murabag atong pamatud-an nga ang Ginoo nahibalo og present siya sa atong kinabuhi. Doon na bagoy panahon nga ang Ginoo absent sa atong kinabuhi, naabawa. Wala oy, matud pang Kristo ang Ginoo uban kanato kanunay kay kun mawa ang Ginoo matud pas mga philosophers o mga theologians, mawa lang kuno ang Ginoo bisag 3 seconds lang nga muundang ang Ginoo sa iyang presence nato, bisag 3 seconds hurot na tagkamatay. Oh. Mawa ang hangin, di na mo pitik ang imong kaning kasing-kasing, kay kaning tanang movements gikan man is Ginoo. Og ang kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Niyag mohonong ng kinabuhi bisag 3 lang ka segundo ang tanang planeta di na mo lihok, ang tibuok universo mohonong ang tanan, wa nay movement. Ang adlaw di na musiga, wa nay hangin, wa nay circulation sa imong blood, hunong gyud tanan 3 seconds hurot-hurot tagkamatay. No? Sige, lingi ay mong tupad yung nahibalo ka nga present ang Ginoo ron diha nimo. Yung nahibaw ka nga ang Ginoo present kadtong pagpangutang nimo. Ana, ang Ginoo present kadtong pagpanglibak nimo sa imong silingan. Libaw ka na. Ang Ginoo present kadtong mga uyab mo nga nagtinukhangay mo dito sa kasagingan. Present ang Ginoo ato. Hibaw ba ka nga ang Ginoo present kadtong sige kag sugal dito sa tungits o sa manok o sa uban pa. Ang Ginoo present nga ikaw asawa nagtext-text kag laing laki. Kibaw ka na. Kibaw ba ang pari sa iyang pag-text sa madre nga nakahibaw ang Ginoo ato? Ha? Nahibaw? Nakatong ni adto kas parlor nya imong gipakuluran imong buhok present sa dang Ginoo dito. Sa imong pagkiskis sa kilay giihap sa Ginoo pila ka bukilay ang nangahog, kibaw ka na. Ha? God is very intimately present in us. Nga hastagan ni kuno ang naasod sa atong kasing-kasing og hunahuna nahibaw-an na niya bisag wap-an nato gisulti. Nya nganong magduda pamanta, nganong mangayo pamantag sign. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon diri ang sulti ni isa toy gasuat ato. Kinsay gasuat sa unang pagbasa. Ha? Kinsa to? Wasat kay baong panay. Kinsa? Ha?
Santiago, St. James, Santiago. Nya, kung siyang gisuwat, ningon siya dire, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Ang Ginoo di ay malipay kaayo kung kamautang muantos sa pag-practice sa atong gituuhan. Kung nituo ta nga ang sulti sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo maogyod ang kinabuhi ug kamatuoran, antuso nato ang pagbansay ni ana kay makalipay nas Ginoo. Sama anang giingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, nituo ba ka nga tinuod na o sayop? Unsa man na, tinuod o sayop? Niya moantos ba ka sa paghigugma sa imong kaaway o kanang mga palaaway? Moantos ka dili? Labi na gyud sigihan kanyag daog-daog, dili lang daog-daogon ka pinaagig pulong, kulatahon pagyud ka. Motuo ba ka nga kuyog nimo ang Ginoo samtang gikulata ka? Ha? Hoy. Niya gikiha pagyud ka, ikapay giilugan sa imong kabtangan, ikapay gikiha. Kaya na may uban nga giilugan sa ilang yuta. Niya ang nangilog pagyud pari. Gipost sa giilugan nga giyang gibugal-bugalan ang pari. Maunay pari, maunay mo wali, unsa kay winalihan nimo? Yawa-yawa. Pagkabasas pari, gikiha og cyber libel ang nagpost, na priso pagyud ang nagpost tungod sa cyber libel nga iyang gipost. Siya pay giilugas yuta, siya pay ni-react, siya pagyud gipaprisos pari. Ana, pari pagyud. Nya, unsa may inyong una-una ana, napay Ginoo o wa? Ug kamoy maigo ana ba? Naay Ginoo wa? Mo na giingon ni Santiago, isipa nga kining tanang pagsulay ug pagantos mao ni gustos Ginoo. Nganuman kay dinhis kalibutan ang timaan sa Ginoo nga niya na sa kalibutan mao ang pagantos. Mo na ang atong cross, pagantos. Kinsa tong nangitag kahayahay, kinsa tong naglikay sa pagantos kontra sa Ginoo. Nggih. Lingi ana sa imong tupad. Ing na makigamigo kas Ginoo. Ing na. Timan iha kontra sa Ginoo kadtong maglikay sa pagantos, kadtong mahadlok sa pagantos, masuko sa nagpaantos niya kontra nas Ginoo. Kaysa pag-abot ni Kristo diri nga mao ang Ginoo nga nagpakatao, giantos niya ang tanan, wa siya masuko sa nagpaantos niya. Nya iniingon siya nato, sunod mo nako. Follow me. Mo nang niingon siya, kung tamparoson inyong pikas aping, patamparos lang pikas. Kung naay mo kawat sa inyong butang, ayaw na lagbawia. Kung dunay mo bugal-bugal ninyo, basli og panalangin. Di ba? Di yun masuko. Nya kung ang imong bana gikabit sa inyong silingan, nya gibugal-bugalan pag yung kas iyang kabit, masuko kas kabit o dili? Hoy, tubag. Kung lig-o ng imong pagtuo mo, ingon dayon ka, natuman na gyud ang sugo sa Ginoo. Ako ning padayonon kay mao ni ang katumanan sa pulong sa Ginoo, ug mituo ko nga ang Ginoo kuyog nako nining maong kasakit. Thank you Lord nga imo kong gipaambit sa imong kasakit. Mo na nang niingon diri si Santiago, apan pangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot lag-asa ilabay sa hangin. Ang gikinahanglan mao gyud ang pagtuo nga walay pagduha-duha aron kahibaw ta
unsa gyoy tinuod nga pagkinabuhi subay ni Kristo. Karon bitaw hinay ang halin sa atong slots. Ako ra maning gituuhan gyud nga doon naging panahon nga hinay ang halin. No? Yan na sa panahon abunda ang halin. Pero kahibaw yung Ginoo unsa ka kinahanglanon karon sa atong halin unta sa slots para sa kumbinto, kay paspas na ang trabaho, daghang bayronon o dako sad ang atong mga bayronon. Sa magamay pagyud ang halin. Nang di lang sa kumo report niyo karon kay ato sa padaghan-daghanon. Bitaw dili pa mo nato makwenta ang online na mga kaning padala. Basig mga Merkulis na lang tapuhon ang atong pagkwintada. Apil na sa atong HGN katong final accounting sa atong halin atong special slot nga Healing Joy of Santo Niño. Kini siya dili gini makapa-discourage. Never gyud kong ma-discourage aning mga kasakit o mga bang dili maigo sa atong expectations ang atong nahitabo. Nganuman kay ang Ginoo present kanunay. Present gani ang Ginoo diha sa akong pagkamakasasala. Kahibaw ko nga ang akong sala gimonitor sa Ginoo. Di na kinahanglan nga magpakaaron ingnon pa ko nga buutan ko. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na kahibaw ang Ginoo sa imong sala. Pahinomdumi siya ba na basig atuo ka nga wa siya kahibaw ang Ginoo. Mo na unsa ra may atong isulti, din alang ta mangayog sign. Unsa may kasagaran gid atong isulti nga mao si atong perming isulti panahos misa, mag-una gina siya. Kaluy ako Ginoo ug mabuhi ako. Mo na itubag nato sa Salmo. Kaluy ako Ginoo ug mabuhi ako. Kay kun mawa na ning imong kaluoy sa tanan nimong nakita diri nako sa akong kadautan, sa akong pagkabadlungon, sa akong pagkagahig, magsigi kog saad nimo nga Lord, din ako ni buhaton, pero magsigi ra sa kong ingon last na lang gid ni Lord. No? Din agyog ko masuko nya ini kasuko na nako Lord, pasaylo ako kada na lang adlaw mula ni akong gisulti, libkas dayng akong babas kasuko, din agyog ko manglibak Lord. Alang yapoy libak. Din agyog ko mutan-aw aning porn na inighuman ako sulti, mutan-aw na lang sa noon gyapon. Pasaylo ako Lord, kaluy iko. Nya motuo ta nga ang pagpaubos o pagpangayog kaluoy maoy timaan nga kita nahiusas Ginoo. Dili timaan nga kita naayos atong kanser, dili timaan nga wa na kaatakiha, wa na mga oppressions gikan sa yawa, kanang gitawag natong harassment and mga opresyon sa yawa nato nga baka kita kang mga itom nga talan-awon kabati kag tingog nya moingon ni kahay na mang Ginoo yawa na malang negatingog, di na pasabot nga way Ginoo. Nya ini kawagtang ana moingon ni kahay salamat Lord ikaw na ginagpuyo nako, dili sa natimaan nga siya gapuyo nato. Di na kinahanglan nga naa pa batay kasakit, do na pa batay healing, naa pa batay deliverance, di na kinahanglan. Unsa may gikinahanglan? Tuo nga bisan pa sa pinakalisod o pinakasakit natong sitwasyon o pinakadimalas natong kahimtang, ang Ginoo is always present. No? Mura mamog na discourage. Kaya di pa present ang Ginoo katong ni aksyon na may kahog sa pangpang. Dito kapugong ang tuod, tuod nga laya, mubo pagyugayo, makapugong anang inuba nga gisakyan o kaning 8 ka buok, nya gabitay ng dong at tupadong sa bakilid. Nga, na, jun gani, sakay dito, pagpaandar, pag atras, wa man gani kabalik og atras, wa kabalik dayon na, ibunlot og maayo. Unsa na kapagpugong atong tuod? Pero kay present man Ginoo, ingon man siya di sa tikapatyon kay pamaligya sa slots, wa gyud mamatay ang pare, wa mamatay kay mamaligya pag slot.
aron manindot pang simbahan. Ikahuman na, posible ng patyon sa Ginoo. Posible nga, inikabuntag, na-stroke na ko. Inigtok-tok ninyo dito sa kwarto, kaya wak ko manaog, magsige na ko, gingon, hiwi ng baba. And then, si Pater, hala, na-stroke. Nya, di malas din na. Dili, mo anak radyo ko, unsa pang kamutan ako ang makalihok, mo karibang pikas, kari nabitay na, anaon pagin anak ko, managbaligya ang slat. Okay na. Bulahan mong namalit, ang di mo palit, yan, naabutan mo sa pagka-stroke na ko, din ako kabaligya, posible na mo inoong. Uwahin na ang tanan. Sige, nindog na ta.